Tuku. Yes, you're here. Welcome back sa Rong Channel. I'm Mark Manuelos. Back with another, vlog na I hope na i-sense na siya. So, this vlog is actually quite different because lahi na siya sa tanan, no? So, murag ang title dapat ani is nahubog tapos nag-vlog. So, vlogging is life. Last week, na ay ganap, and at the same time, murag na sobrahan mi sa pag-celebrate, murag na tsuli tagamay. At tsuli tagamay. Yes, pero murag I still managed to do, sir. I still managed to do sa kining pag-vlog daw na vlogging is life for good, no. Pero katawanan kayo kay murag lahi ra gyud mag-vlog basta kining murag hubog murag wala kasi mong panimuot. So, yes, ato ang i-try og tan-aw ang video or ang content nga ako ang i-create daplin sa dagat nga wala ko kabalo kung unsa na to kung ipangyaw-yaw dito, pero interesting kaayo ang ato ang topic dito kay nga existential crisis, no? Existential crisis daw kuno ang topic, inspired by the vlog of Benedict Kua, yes, na YouTuber coming from Manila. So, kato siya, no? So, ato ang tanaw ng mga kabuang kung unsa ko dito kamini sa akong gipang istorya. Wala ko kabalo, actually. Karon di daw hemdom kung unsa akong gipang istorya dito. Pero, yes, ato ang kining, ato ang tanawon ang vlog sa hubog. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Yes! Ayan. Right now, nakatadiri karon sa may naghapon tadiri sa may Aplaya Digo City, and yes, balik-balik na itong video. Karon lang ta karon na nag-upload, and ako mga kauban actually natsuli na patay na sila because hubog na kayo sila. Laban lang yun for the vlog. And yes, for today's vlog, wala naman ko dapat i-share sa inyo, ha, no? So laban lang yun, ha. Before na ito magpadayon, i-click ang kining subscribe button, and yes, i-share nga video kung ganahan ka. Thank you so much. Grabe. Ang camera kay murag puti kay ko, no, actually. Yes, and for today's vlog, yes, welcome sa Rong Channel. I'm Mark Manuelos. And for today's vlog, napay kining importante kay nga iskutan because yes, usa rin sa mga topic actually nga under kang Benedict Kua channel. Yes, shout out sa iya, ha. A YouTuber coming from Manila, no? So, ito na po ituyahan kining nga tawag nga existential crisis. Existential crisis. Yes, many of us are actually asking themselves kung sa bagay nilang pulos sa kalibutan, but actually, yes, daghan kayo na pwedeng mamahimo sa kalibutan, pero grabe kayo, no? Kining existential crisis actually is fun. Gusto lang ko itabon sa inyo sa mga ginawa ni kang vlog. Please know your worth, and kabalo lang ta, just like Chris Nanindot sa kining dagat, actually know your worth, and at the same time appreciate sa imong mga na-achieve sa imong life kasi kung sa pa man nakagamay. Yes, so sa may gitawag na itong existential crisis. Natay ginatawag ng existential crisis because some of us are nag-stress na kayo, yes. So maybe
pipila sa inyuha nag-a-ask kung unsa ba yung kining pulos sa imuhang kaugalingon diri sa earth, no? Grabe kay mga question, no? So basically mapangutanan nato na every time nga kaning naginusara ta, and at the same time gusto na to i-ask ang atong kagalingon kung unsa ba gyud atong nahimo diri sa earth. But existential crisis really boils down kung unsa ba gyud ang ato ang kining kuan, unsa ba gyud atong worth as an individual para sa atong mga friends, sa atong family, and at the same time ang atong impact nga do sa community kung asa ta na belong. So yes, isa sa mga problems about existential crisis is sometimes we fail to appreciate kung yes, ang atong impact nga sa society. Yes, nabulol na kong taman, and impact at the same time sa yes, sa imuhang self mismo, because I believe that you are actually creating, you know, a sense of self in which throughout the years imo siguro ginapangita kung sa imong value, and at the same time kung sa imong worth ngadto sa imong friends and sa imong mga relatives or even your enemies, no? Because yes, dili gyud malikayan na kining every time mangutana ta sa mga galingon kung unsa ba gyud atong worth. But mind you that there are actually three ka mga butang nga to ang i-share sa inyo, ha. Sa atong mag-appreciate sa atong kagalingon. First is, you should know your worth. Yes, kitang tanan na ay worth. Mahalag din na makita sa upan, pero kitang tanan na atay pili sa atong atay function, no? Actually sa atong self and even sa society kung asa ta na belong. Second one is, know that you are loved. Daghan kayo nag-love sa imuha, and yes, tungod kay nay daghan nag-love sa imuha mo na actually ang imuhang function sa ilaha, no? And the third time is know that the community needs you. Yes, so you can actually function to the society where you belong, even sa mga gagmay nga butang. Yes, of course, mga gagmay nga butang kung sa imong mabuhat sa society kung asa ka, that is actually of big help nado sa imong society kung asa ka na belong. Yes. So what I'm trying to say is, for this vlog, I want you to appreciate your worth, know your worth, because nakakay-worth bisa magili makita sa uban. Yes. Balik na rin siya nga kuhan nga kining line, but actually you are actually worthy, and daghan actually kang mabuhat. I know that you can actually inspire and affect someone else's life. Daghan pa kang kining ma-inspire ng life, and yes, laban lagi sa life every time. Kaya mga challenges, kining atuang challenges for our existence, it's actually a story. This is your life is actually a story, you know, a gift to the world, in which dapat himuon nimo nga kining worthwhile imong stay, himuon nimo nga meaningful ang imong stay diri sa kalibutan. Yes, diri sa kalibutan yun. And yes, kato lang, no? Existential crisis commonly mahitabo ni sa mga teenagers, in which ginapangita nila ilang kaugalingon. Siguro murag wala man sa nawala, pero ilang gipangita ilang kaugalingon. Pero I know kining sa mga teenager common kini siya, no? So kining existential crisis nga atong ginatawag. Yes, it's actually common kung atong ginapangita ang atong worth, pero dapat makita na to tong worth sa atong kaugalingon. Yes, thank you so much. Nag-vlog na actually. Ano pangalan ni mo? Yes. Thank you so much sa mga wala pa ka naka-like ng channel or naka-subscribe. Please i-click ang subscribe button diha sa gilid. And thank you so much. See you in the next vlog. Yes, so kato lang atong kabuang. So thank you so much for your continued support, and sa mga bago nga channel, please do like and even subscribe. Please consider subscribing pag bago pa ka. And sa itong mga nakasubscribe na, please do share or like or even share this video to your friends, to your enemies, or sa bisan asa pa man. Yes, thank you so much, and see you in the next video. Na-erase ang iyang file sa iyang thesis.
Yes. And yes, thank you so much. And I hope magkita-kita ta every time sa akong vlog. I-pray na to nga kanang once a week maka-upload ta og kining video. Ayaw ka ni pray. Dili pray.